Mahal na Pangulo, maayong gabi. Pagkadaghana nga nahimo na nimong mga project gikan sa imong paglingkod hantud karon, ug dako gayud akong paghanga ug pagsaludo ug suporta sa imong pagka-presidente, mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Sa umaabot nga rally sa 16, 17, 18, dili unta nimo itugot nga maparehas ka sa imong amahan tungod sa kaluoy sa mga tao nga gigamit lang sa mga taong personal ang interes sa mga taong bilyonaryo aron lang makuha ang ilang personal nga interes. Minaog ang imong amahan, dili unta nimo na buhaton, mahal na Pangulo, kay ang pagkanaog niya tungod sa iyang kaluoy ang padulngan mas makaluluoy ang Pilipinas hantud sa imong paglingkod. Busa kung moabot man ang panahon sa 16-17 nga grabe nga rally, kitagaan ka maggahom sa atong gobyerno nga imong ipatuman kung mahimo pagbuhat og batas militar aron lang nga dili ka makanaog kay pagkasayang sa mga taong nakaasuhan na sa mga DPWH, congressman ug senador, parte sa malawakang korupsyon nga dako ra kaayong Pasko o New Year mga sulod na sa prisuhan. Pagkasayang kana sila isa gayud kana nga dako ginagporsyento nga nagfinance aron mapakanaog ka. Busa ayaw gayud pagpadala sa bisan unsa nga mga istorya aron hinungdan sa kaluoy nga munaog ka, kay ang padulngan sa imong pagkanaog mas makaluluoy ang bansang Pilipinas. Usbo nako, mahal na Pangulo, dili unta ka munaog. Gamiton mo ang gihatag nga gahom sa Dios sa imo nga ubod ng katapangan na binabalutan ng awa at pagmamahal, nga unta magpasya ka alang sa kayuhan sa Pilipinas. Ayaw pagpadala sa mga taong bilyonaryo nga nagtapok-tapok sila karon aron magfinance aron ipakanaog ka, ug sa amo lang natingala gayud mi hantud karon nagpabilin ka nga pila naman ka mga bilyonaryo nga mga tao ug politiko nga nagtabang sa imo, mga relihiyon